Opisyal ng gisugdan ang confirmation of charges hearing batok kang former President Rodrigo Duterte kun Fprrd sa International Criminal Court kun ICC dito sa The Hague, Netherlands. Kagahapong adlaw Pebrero 23, 2026, ana ang presensya sa mga supporter ni Fprrd. Ingon man ang mga pamilya sa giingong biktima sa war on drugs sa kanhi presidente. Gani mipadayag si Attorney Joel Butuyan, ang common legal representative nga gikadismaya sa mga pamilya sa mga biktima sa extrajudicial killings kun EJK ang pagsugot sa ICC sa wala pagtambong ni Fprrd sa maong pagdungog. Sumala sa abogado nga ang presensya ni Fprrd sa pagdungog usa ka mahinungdanong kabahin sa paghatag og hustisya kanila. At maminawon ang tipik sa pamahayag ni Attorney Joel Butuyan, common legal representative. We convey the views and concerns of the 497 victims authorized to participate in these proceedings. At the outset, Your Honors, we communicate the very deep disappointment of the victims at the decision allowing Rodrigo Duterte not to be present in this stage of confirmation of charges. Dugang ni Butuyan nga ang presensya ni Fprrd aron iyahang madunggan ang mga charges bato kaniya og siya makakumpronta nagkumatod pang bili sa mga or sa pagkapot o gustisya alang sa mga biktima sa giingong war on drugs.